Pinagisahi mong ngalabod uban sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan sa balatian. Milagroso gamhanan kangadyo. Mabungahong kagabihion mga igsoon. Mag-live na ta, let's go! Of course, kabalo na mo before we proceed. Ato sa ning i-share, okay? Pwede na mo mag-start diha, okay? Mag-start og mentions yung mga higala, mag-type og at followers at highlight. Thank you so much, Sister Mary Joy from Israel. Thank you so much. Okay? Salamat sa iyong pagpaabot, Ikson. Pasensya na, tibok adlaw busy. Ganina ron ako mag-live. Ganina namin nag-practice sa simbahan. Saba kayo ba? So, masalipdan ta. Dita magdungog. So, karon Ikson, mingaw na. Let's go. So, ako sang i-share, Ikson. Kamu sa diya. Okay, man ako share. So, kumusta? Shout out 54 ka-viewers na to this time. So, kung ba, wala pang kabantay, magpaabot sa ta. Okay? Let's go! Praise God. Shout out sa ito ang almost 66 followers sa Mabungahong Kristohanon. And of course, akong gipasalamatan dahil salamat dahil mga subscribers. Kung na po yung nag-send na itong mga stars no, sa itong mga video, no, thank you kayo. No? Wala ko na ngayon ninyo. Kabalo na mga purely is one dyan ito ang Exxon Ministry. Purely is to glorify God alone. No? Wala yung mga na-involve kwarta, na-involve relihiyon. Wala. Mabitaw na yung mga tanan na o dili sa comment. Kung siya daw akong relihiyon, no? Dili na ko replyan. Gawas kung ari sa mag-inbox na ko. Okay? So again, pasensya na ganina mga igsoon, wala kong kalugar, Sabado, manggod. So, Saba ba, simbahan na yung mga tao na nagpatugtog, na nagpractice. So, hindi magdungog, okay? So, praise God, salamat sa Ginoo kay nakalugar na ko this time. Bibistag late, no? Hapit na alas 9. But still, ingatag time, aron mamalandong sa pulong sa Ginoo, okay? Thank you sa mga nag-type og highlight at highlights is Brother Denso Reborn, okay? Kana nag-type og highlights, nag-type og at everyone or sa og nag-mention sa inyong mga higala, thank you kayo, no? No? Kumusta yung Sabado, Ikson? Okay? So ganina na nag-message na ko nga daw linog sa Cagayan, no? Taga-Cagayan dia, amping, no? Ang naamo sa akong mga pagampo, Cagayan. Okay, linog daw. Kanina mga around 11 in the morning. No, God bless Mindanao. Murag Mindanao jud ba ang perminti na kono, no? Praise God. This time atong i-shout out ang mga higala, so no. Shout out tanang mga OFW nga nagtan-aw diha, no, in different countries. Shout out mga OFW, mga seaman, thank you for your time always, no, namo sa moang ako ang pagampo igsoon. Salamat sa Ginoo Pastor, pasagdan tanang mga bashers. Uy, kinaon na to ng mga bashers diha. Malikayan pero kami, uhaw kami sa pulong sa Ginoo. Amen, thank you. Sister Banji Blanco Ambana, natural naman ang mga bashers, normal na niya. Wala sa kay kung magtagan-tagan na, kung naay makidebate na ko, i-block man ako dayon. Gawa sa na ako mabantayan, pero makabantay ko nga mo notified gani nga nag-isgot og doktrina, automatic block ta diha, no? Kay di man taga nahagubot dire, no? Wa man ko'y giligsan nga relihiyon. I respect all religion. And then, akong girespeto tanang tao, tanang doktrina. O ako'y kontra. Huwag na yung mahagad na og debate, di na ko suklan.
linog po sa Davao del Norte, Pastor. Ganina mo ba? Mindanao, po, no? So, na yung mga mensahe, Ginoo. Amen? Ilang? Tuyampo ang Mindanao, it's a letter, tuyampo na. Okay, so, mura na yung nagpa-shoutout ako ganina. Oh, wait, sabi. Sa... Yan na lang. Shoutout 110 viewers. Mayong gabi, Pastor. God bless mo. God bless you more. Sister Tisha Bracuso Ermina. Okay. Ako i-shoutout ang Toledo City Jail, Cebu City Jail, Cebu City Jail Christian Fellowship, and House of Mercy. Sakto ba ko? And then, Talisay City Jail. Okay. And of course, ako mga brada, long live ta kanunay brado ban sa grasya sa Ginoo, no? Shout out mga brothers na ko diyan, no? Skip throne around the world, no? Kanang Linline chapter, pataas na tong Ginoo, no? So, ang uban mingon nga, Brad, ayaw nang kuan ay nag-message na ko Brad na ko kanina nga. Dili daw ko dapat maingog inactive. So pasensya na Brad nga ningingon ko inactive tungod kay dili naman sa ko present permente. Tungod kay busy kay ko na ako sa bulatons pang Ginoo. But anytime na yung mga invitation nga ila akong pa-share na automatic na dadapita. One call away na ko Brad. May problema na. Basta paras kalambuan, kauswagan, kaayuhan sa kapatiran. Basta paras kay mayaan sa Ginoo. Amen. So shout out to mga brad na ko dalong live teknology uban sa grasya sa Ginoo, and especially mga Seiya, Skip Throne in Arms, mga brad na ko niya bahay ni Kuya, no, mga God First Bro, mga brad na ko di ano, abante ta kanunay, no. As what I have said, ako ning balik-balik mga brad, ang selda dili na siabot pasabot nga maundang ang plano sa Ginoo. Bisan naa mo diha sa sulod sa selda, nagpadayon ang plano sa Ginoo, no? Dili na makababag. Samtang naay kinabuhi, samtang napatay kinabuhi, naay maglaom kanunay. Praise God. Din ako sa shout out ang Kanipaan Pook Talisay, okay? Ang mga brad na ko diha nga magikan sa bahay ni Kuya. Mga former, mga namaligiyag syambo, mga kriminal nga gibag-o sa Ginoo niya. Dili gibag-o sa relihiyon na, gibag-o sa Ginoo. Karon ang uban diha nangahimong pastor na, nangahimo nang magwawali, no? Brad, abante na kanunay, no? Sila Pastora Ninette diha, sila Brad Adsel, Brad Danilo, Brad Jerry. Thank you kayo sa inyong pagserbisyo sa Ginoo, no? Taliwala sa mga despite sa inyong past, sa inyong history nga naamoy mga dili maayo. Parehan ako, no? Pero karon lahi na. Amen. Nangalagad na ta sa Ginoo og nagsangyaw, nagwali sa mayong balita. Padayon ta labi na sa mga brad na to, no, sa kapatiran. Padayon ta giya nila. Amen. Anyway, akong shoutout to ng mga jail officer, mga jail warden nga nagtanaw karon, maying pagtanaw mga sir, and of course, nasa mga mga friend na to, may galan to sa military, Philippine Army, no? Sir, salamat kayo, no? Lain-laing mga kampo nga nagtanaw na to karon ay nag-message na ko, mga I guess mga 3 or 4 person, 5 sila daghan nga naa daw sila sa kampo na nanaw sa live, okay? So, ang akong prayer kanunay na ninyo kabalo mo. And of course, dili na palupig mga kapulisan, okay? Ako mga higala, ako ang mga amigo, mga doon sa dugan ng mga pulis, ako mga classmate during my criminology days. And of course, shout out na ko una ang Campus Menya Cebu, akong amigo da, kababata, suod na ko. At the same time, brad sa nako, parehami karon dili na yun matawag o inactive, kay naami mga trabaho, no? Okay? Sir Paul Acosta, wa pa kakitain ako ba? Asa man ka? Adera, jail officer from Oriqueta City Jail, shout out. Si Sir Lebens Ibardo Cabrera. Again, Sir Lebens Ibardo Cabrera, one of our jail officer from Oroqueta City Jail. Okay, God bless sir, God bless. Salute. Balik tayo, Campus Menya, Cebu, mga pulis diha, mga kapulisan. Ari sa akong amigo nga nasa Davao, Sir Rudy Avergonzado, ang pulisan. And of course, ang Bohol, Tagbilaran City, Barracks. Okay, Bohol. Okay, shout out mga kapulisan diha. Nya nakoy amigo dia sa Crime Lab si Sir Jigger. Anya daghan kay kung kailada, no? Shout out yung tanan mga sir, mga ma'am. Og diri sa Moa, Clarin Police Station nga na ako nagtikaw-tikaw. Kanina ningari ko dito ko ganina sa station na mo. So nibisita ko sa mga piniriso nya. Ang ubang mga pulis wala dito, murag nag-checkpoint sila. Wala ang patrol car, so shout out, no?
Clarin Police Station. Ang happy na mo dire si Police Captain si Elazar Millumida. Ug akong shoutout kanunay akong classmate nga happy sa Antiquera Bohol, Antiquera Police Station, si Police Captain Jasper Reyes, akong classmate na during my criminology days. Ug ako pong shoutout akong brad no si Police Captain Albert Sator nga na-transfer na karon nga naa sa Kandiay Police Station. Abante na. Kay gabi na. Nga sayo po mamanta ugma kay kabalo na mo Sunday. Okay, mag-prepare pa ko for tomorrow's message. Okay. So, ang atong topic for this evening mga igsoon is about unsa gid ang atong Dios or kinsa siya about sa pagkatahom sa atong Ginoo. Nga atong Dios is He's the God of love and at the same time He's the God of justice. Amen? So mao nang di angay na to abusaran ng iyang gugma kay siya Dios pod sa hustisya. Naghana na nako ning kuan ning message ba. Brad Jason, Brian ingon siya. Brad ipapi sila Winston Lee og si Rains ba. Shout out dayo kong brother Winston Lee. So usay bra iyan ang i-post i-share ko mga post no. So muta iya ang live na to usay i-share po ni Brad Winston Lee. Akong mga videos, mga reels i-share po na niya. Nagtanaw-tanaw po na siya no. So kanang giingon mo ipapis mura og desisyon gyud na nila. Nindot ko kayo mag-promote kalinaw pero anam niya siya nya dili pud ta kapugos. Ampo lang ta Brad. Okay? Pero maayo kayo na opportunity kay mas mahimo pag kita ang good example, no? Pero ibutang talagang usa makikpis ang usa di wa sa tay mahimo. Di ba Brad? Ana ra ampo na Brad. Thank you Brad. Long live ta. Uban sa grasya sa Ginoo. Okay? Anyway, again atong topic for tonight is about about the sovereignty. Sakto ba ko? Of our God. O unsa siya kagamahanan. He's the God of love, of course. 1 John 4:8. Then He's the God of justice as well. Nasa caption. Okay. But before that, Ikson, mag-pray sa ta. Okay? So, this time, atong i-welcome ang presence ni Lord. Atong i-welcome ang Holy Spirit. Okay? Atong i-welcome iyang gahom, iyang kaalam, nga langit nun, iyang guidance. Because, of course, without Him, we are nothing. Dili na ito matugkad ang mensahe. Dili na itong sabtan pulong sa Ginoo gamit atong kaalam inutok di. Amen. Kaya ko Ikson kung ako pa ning gi-interpret nga inutok nakasabot na ko sa una. Pero ingon sila yes sa una sa time na ko nag-eskwela pa ko ingon sila bright lagi daw ko pero para nako di ko bright bulok ko wa mo kasabot pulong sa Ginoo maglibog ko. No? So actually ami may Ikson mo ni rason nga before na to isgutan ang pulong sa Ginoo kinahanglan kita magampo no atong pangayoon ng kaalam nga langit nun kay kung magamit ta sa itong kaugalingong understanding or tawhanon or kalibutanon nga let's say pagpanabot or kaalam dili na to masabtan ang pulong sa Ginoo. Amen. This time, this evening, we need His guidance. We need the power of the Holy Spirit nga mo-move, mo-manifest, and of course we need His power, His wisdom for us to interpret deeply, mas malawong pag inato nga masabtan ang pulong sa Ginoo. Amen? Let's pray. Father in heaven, Lord God, this time we come into your presence with a humble heart. Thank you so much, Lord, for another blessed opportunity, another great privilege, Lord God, that you have given to us, Lord God, nga mamalandong na usab kami sa imong balaang pulong. As what I have said, Lord God, dili tanan karon na ay higayon, dili tanan karon na ay opportunity, na ay chance, nga mamati sa imong pulong, nga mamalandong sa imong pulong, but kami ginubulahan mi kay niining kagabhion maghisgot na usab kami sa imong balaang pulong. But before we proceed, Lord God, search our hearts, Ginoo, limpyuhi among kasing-kasing, hinlui mi kung na may mga butang nga wala mi makabantay, Ginoo, nga nakasala day mi labi na kay tao lamang mi usay, Lord God, magtuo mi eksakto mi apan sayop day mi ikaw ang nakaibaw sa tanan. Ikaw ang you are the righteous God and kaibaw kag unsa joy maayo sa imong pananaw. Kay na usay ang maayo na mo dautan day nimo. So Lord God, limpyuhay mong kasing-kasing, himo aming angayan, maghisgot nimo, mamalandong sa imong pulong, ug andama among kasing-kasing, Ginoo. As we listen to your word this evening, Ginoo, tagay mig teachable heart. Kasing-kasing nga willing magpakorek, mapainobsanon, madinawaton, labaw sa tanan, willing musunod sa imong mga pulong. And Lord God, we pray heavenly wisdom tonight. Tagay mig kaalam nga langit nun, naron amo jung masabtan, matugkad imong balaang pulong. And then Lord, I pray peace of mind right now. Kalinaw sa mga nahuna nga walay laing ma-focus o masentro, ikaw lamang. And this time, Lord God, I rebuke every spirit of destruction. I cancel
all the powers of the darkness nga gusto mo samok na mo para ma-out of focus me, madisturbo me. Right now, I rebuke it in Jesus' name. And Lord God, I pray to all of the viewers right now around the world, mamuhat ka, makigstorya ka, Ginoo. Let the power of your Holy Spirit will manifest, will move to all of the viewers right now. Kutob sa maabtan ani, Ginoo. Kutob sa makadungog, makita ani nga live, Ginoo. Ipabati imong gahom, imong lihok, Ginoo. Hikapa ang mga kasing-kasing nga gahi, Ginoo. Mamuhat kay imong presensya, mabati na mo, Ginoo. Walay relihiyon maisa karon, Lord God. Ikaw lamang ang amoy pataas karon, Ginoo. So Lord, this is your moment. Let your will be done. Ang nabiling panahon na mo itugyan kanimo. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Praise God. This time we have 157 viewers. Okay. Padayon tag-shoutout gamay be. God, the creator and the ruler of the universe. Amen. Amen. Brother Jason, Brian, thank you so much, brother. God bless. Okay, so, padayon tag-son. Kaya man naman tag-shoutout, no? Okay, so, again, nga to ang isgutan karon igsoon ang pulong sa Ginoo. English ni igsoon. English ni siya, pero ako lang ni siya Bisayon na ni Juan. Okay? Makita sa according to King David in Psalm chapter 33 verse 5. Okay, kung masahan rin so, the Lord loves righteousness and justice. Ano yung ingon? Hostisya. Excuse me. The earth is full of His unfailing love. Okay. Again, Psalm anyway, Psalm man gunya itong isgutan. Shout out din akong manghod si Sam, si Salmer nas Cagayan, no? So ako siyang ipangumusta ganay ko, George, kumusta man ang linog da? Wala ko na siya, natuog na siya, no? Wala siya, kay safety siya kamot sa Ginoo, no? Shout out no, akong brother nas Cagayan, Sam. And of course, akong brother da Brad Jomar nga lunglib kay nas Cagayan pod nga kasulon na makita ta pohon Brad next week. Anyway, ang mga taga Cagayan no, man na ko next week. And again, sa akong shout out si akong brother si Sam. O iyang lovely wife si Juby. O yung two lovely daughters, si Jahaira Jessica Grace, and of course, si Asaira Paris. Ako sang shoutout si Kuya Joel Aranchado sa ubos nga lagad sa Ginoo nga Nadia. Okay, again, Psalm chapter 33, verse 5, King David says, the Lord loves righteousness. Wow. And justice. Next. The earth is full of His unfailing love. Okay, ang Diyos magapanalangin sa iyang balang pulo. Okay. Nagaingon diri mga igsoon, klaro kayang pulong sa Ginoo ang Dios nga atong gilagaran. Okay, sa gingon loves righteousness, nahigugma siya sa pagkamatarong. Okay? Ampay sa atong Dios nga gilagaran ang pagkamatarong. So dili siya ganahag pagkadautan unsa may opposite sa pagkamatarong sa righteousness is wickedness. Dili siya ganahag dautan. Dili siya ganahag dili maayo. So, He is a righteous God. So, gusto siya na higugma siya sa righteousness, sa pagkamatarong. So, ang Ginoo, ikson nga itong gilagaran, nangandoy nato ngayang mga anak, nga maglakaw ta sa pagkamatarong, dili sa paggadautan. Kay siya nga Diyos nga itong gilagaran, balaan. So, tungod kay siya, balaan man, magkinabuhi tang balaan. Amen? No? Inawa na. Kung sa nagingon diri, balik ko na ko ikson. Sa tuwa, okay. He loves righteousness and justice. Naigugma siya og pagkamatarong. No? And then next, and justice. Hustisya pag yun. Okay? Nga naman, because He's the God of justice. Naigugma siya sa hustisya tungod kay in the first place, He is the God of justice. Mao na nga kita nga mga nagsunod sa Ginoo kinahanglan nga kamao sa tamuhandol og hustisya, no? Kanang fair ta ba? Kanang maminaw tas bigas-bigas dili ta magpatakataka. Amen? No? Kay ang Ginoo nga atong gilagaran, He's the God of justice. So, and speaking of justice, igsoon, si Lord naadyo'y consequence, no? Kay ang consequence is part man na while once mo execute si Lord sa iyang pagkahustisya. Amen? So, naadyo'y consequence. Mabitaw nga, yes, dili na to abusaran ang iyang gugma. Ang next line, nag-ingon, the earth is full of His unfailing love. Okay? Unfailing love. So, ang tibuok kalibutan na puno sa iyang gugma. Gugma ang way paglubad, igsoon. No, grabe. Tinuod nga Ginoo mo pasaylo. Apan kung kanang imong gibuhat, imo nang tinuyuan, kay bawo na kas kamatuoran. Timani nga, He is the God of justice. Tanawan, ako'y laing verse ihatag. According to Psalm again, the book of Psalm 145 verse 8. Okay?
Nagaingon dire igsoon. The Lord is gracious, puno sa grasya, and compassionate, maluluyon. Okay. Ngatong Diyos, aside nga, He loves righteousness and justice, since He's the God of justice. Okay? Ingon siya, the earth is full of His unfailing love, puno siya sa gugma. Sa Psalm 145 verse 8, ningingon sa siya nga, the Lord is gracious. Ang Ginoo, puno sa grasya, no? And compassionate, no? Maluluyon siya. Slow to anger, dara ang justice dire. No? Ingon siya, slow to anger. Unsa man na, pastor? Dili daling masuko. No, dili daling masuko. In other words, masuko siya. Dili lang dali masuko. So, He's the God. Mga ano masuko man siya, pastor? Because He's the God of justice. Amen? And rich in love, no? Gibalik-balik yun ang love, igsoon. No? Ang Ginoo gugma gid siya because according to 1 John 4:8, He's the God of love. Amen? 1 John 4:8, God is love. So the very nature of our God is love. Mao na sa panahon bisag kapila ta madagma, kapila ta madakinas, kapila ta makasala, wala gyud na siya mobalibad nato kung mga itagpasaylo because He's the God of love. Amen? No? The Lord is gracious, puno sa grasya. Og maluluyon siya, pero mao lagi ni slow to anger. Mao nang di siya nato pasukon kay masuko gyud siya. Kano masuko lagi siya tungod kay siya Dios sa hustisya. No, ingon siya ganyan sa atong gibasa, He loves justice, righteousness and justice. No? So mo na mga igsoon niya, ang ako man kung gitumong ani punto is kaning word nga justice nga dili lang ta magsigig balik-balik ng Dios gugma. Yes, ang Ginoo maluluyon. Ang Ginoo puno sa gugma, di ba? Ingon ang Lamentation nga the steadfast love of the Lord never ceases. Grabe. No? Walay pagkahubas, walay pagkaundang. Mga igsoon ang love ni Lord, steadfast love, steady. Amen. Permanente ang gugma sa Ginoo. Dili siya pareha sa gugma sa tao nga maayo lang nimo, kung maayo ka pan masipyat ka, mausab na. Ang love ni Lord is steadfast. Amen? Steadfast love of the Lord never cease. Okay? Dili mauna ceases. Okay? And His mercy never come to an end. Ang yahadong kaluoy kuno, walay never come to an, walay ka dili jud maputol. Walay katapusan. They are new every morning. Yes, that's true. Every morning bag-o ang kaluoy sa Ginoo. Apan atong timan-an igsoon nga dili ta mag abusar nga Ginoo maluluyon, nga Ginoo puno sa grasya, nga Ginoo puno sa gugma because He is the God of love. Listen carefully igsoon, He is the God of justice as well. Amen. Mao nang dili ta pwede makatubang ta og sala igsoon nga kana may atong hinumduman dayon nga okay ra ni, my God is the God of love. No? Grabe siya, unfailing love, steadfast love. Mauna ni, nabasahan ako ni sa Bible. Kunya, ang Ginoo puno sa kaluoy, puno sa grasya. Okay ra ni, tagsari. No, dili. Timan is the God of justice. And speaking about justice, it means nga in every action na to, na consequence. Amen? Unsay rason nga, ako ni balik-balik ko, unsay rason nga na impierno yang gi-create. Nag-create siya impierno, bisag gugma siya. Tungod kay justisya, manggod po siya. Amen. So, that time, iyang ning-activate iyang pagka-justice. Mo naghimo siya imperno. Kaya ron iyang hukman. Usa ka adlaw iyang hukman tong mga demonyo. O katong mga tao nga wala nagkinabuhi nga balaan. Wala nagsunod sa Ginoo. Amen. Mo natong timan ano, ayaw kumpiyansa igsoon sa hunghong sayawa. Ngang Dios mo sabot, ang Dios kasabot nimo. Okay ra lagi na, masabtan ra kas Ginoo. Okay ra lagi na puno siya sa grasya na ay chance. Every day is a chance. Yes, that's true. But listen carefully. Si Lord hostisya. Ug naay consequence igsoon. Once mo tanumta natay anihon. Galatians 6:7. We cannot mock the justice of God. Akong basahon na. No. Galatians, Kung basahon sa igsoon na, Galatia City. Okay. Ug unsa jud ang giunsa pag giunsay term gyud. Galatia City, paminaw mo. Our God is the God of justice. Listen carefully. Look at me. Ayaw lima Galatia City, yung sigingon diri. Ayaw limbong yang iyong kaugalingon. Usay mang limbong ta. Okay ra lagi ni mosabot ang Ginoo ni. Okay ra lagi ni way nakita si pastor. Wa nakita kung mama kung papa, wa nakita kung asawa. Wa kay bawa kung asawa nga nakoy dami account. Wa kay bawa kung bana nga nakoy dami account. Wa siya kay bawa nga sa trabaho na nagpa-dulduol nako. Okay ra lagi no. No, dili ta kalimbong sa Ginoo. Galatia 6:7. Timan iya tong Dios sa hustisya.
Amen. Ingon siya, Galatians 6 City, ayaw limbong ang inyong kagalingon. Pinagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. In other words, dili ta magtuo nga makalimbong ta or makatago ta sa Ginoo. Unsa next line? Ang ipugas sa tao mauusab ang iyang anihon. Amen. So kung mupugas tag sala, mupugas tag dili mayo kay sa kibawn tas kamaturan na gyud anihon igsoon. But it doesn't mean nga dili kita makasala ha. Naman joy time nga dili to kalikayan igsoon nga makasala ta kay tao ra man kita. Kay lisod kayo maperpekto ta dita makasa mura ta Ginoo na dita manginanglas gracias Ginoo. Makasala kita. Pero it doesn't mean nga we are imperfect igsoon nga tuyuan na to. Gitagaan tag kaalam sa Ginoo pagtimbang-timbang sa maayo ug daotan. And regarding sa temptation, sa gingon sa balang kasulatan, walay temptation nga gitugot sa Ginoo nga wala na agi sa uban. And every time nga naay tentasyon, mag-provide siya kusog, mag-provide siya igsoon og kana bitong tabangan ta niya nga maka-escape ta, no? Usay matintal ta kay ganahan lang jud ta. Amen. Ya sige putag pundo atong dapita nga naay tentasyon. Sige po tagtutok sa tentasyon. Siyempre, tintal kita. Again, igsoon, timanin ang atong Diyos sa hustisya. So, tungod kay hustisya man siya na consequence. Mao na nga ako mong balikan na ni. Kaning akong gigama sa unang nga reels or short video clips, no? Ako mong balikan ni. Panimdumi, igsoon, mao ni. Tungod kay nga atong Diyos man dahil sa hustisya. O kung natay buhaton every action, every wrong decision nga atong pag-imon, there's a consequence ahead. Okay? Moanita. Basta natin gipugas. So, ako yung kasultig, son mo ni. Sa dili pa ta mag-enjoy sa kalami, sa sala. So, dili pa ta maghinam-hinam, igsoon, sa pagtilaw anang katamis, anang sala, igsoon. Hunaw-naadaan ang kapait sa consequence. Hunaw-naadaan ang resulta. Bas hindi ka handle kung magmahay ka. Amen? Kung itong bentayanan, why, pastor? Nga naman, pastor? Dili manggong ko makapugong, pastor. Ano? Yes. Di magkita naman yung time na dili ta kapugong. No? Pero dapat po mo progress ta. Dili kay magsigi po kag balik-balik. Unsa tong salaan ni mga paborito nga nagsigi kag hinulsol. Buhato na po ni mo taon hinulsol. The same sin. Diba? Why progress? Dapat mo progress ta. For me personally, based on my experience, ako ang nabantayan Nixon, I believe nga, every sin, failures, na lesson. Amen? Makakuha makag-leksyon, nakasaka, tungod manggudto, kay sige po kog tanaw atong TikTok sa social media nga naghubo-hubo, tungod manggudto. Di makakuha kag-leksyon. Tungod manggudto, kay sige po kog tanaw atong problema na ingani na nung ko. Tungod manggudto, kay naminaw ko, taka-taka, di ba? Makakuha kag-leksyon because I believe the Holy Spirit will teach us. Every failures, igsoon, nanay lesson. No, lain po kay, yes, di ta perfecto. Yes, ang Ginoo mo pasaylo, pero lain, murag lain po, igsoon, nga magsigitag, balik, sala, balik niya. The same sin. Lord, pasaylo ako, nakasala, o ganina maon eh. Nigsunod, pila ka oras, naghinulsunod mo ka, Lord, nakasala ko, maon, kaya pong salaa. Dapat na i-progress atong Kristohanong kinabuhi, mumature ta diha. Ayaw itugot nga duwaan ka sa yawa, igsoon, anak ka sa Ginoo. Dapat ang yawa, tamak-tamak ka na to, igsoon, underneath our feet. Amen? Ayaw, kung ano, ingon ang Santiago 4:7, sukle ang yawa. Huwag mudaga ni siya. Apa ang problema lang, kay kung magtuga-tuga, tagsukol og yawa, pero waday po kay klaro imong relasyon sa Ginoo. Instead nga mudaghan ni noon. Nagkakusog di ba ni pastor unsa man ni ngano man kay mao na nga before po ta mo sukol sa yawa see to it nga ning aduna tay submission ni Lord kay ang first word ana sa James 4:7 nag-ingon dia submit yourself then to God resist the devil and it will flee from you. Okay, una mo submit ta unsa nang submit pa submit ko ta no tanan natong pagbuhaton kinahanglan nga nalipay si Lord no. Di ta mo himo-himo og action or decision nga wala ni gisangid ni Lord. Ana bitaw? And it means in everything we do, dapat na-glorify si Lord. Mao na submission. Amen? Ingana na mga igsoon. Dili ta magbot-bot, dili ta ang uban mo mga igsoon kay moingon nga Lord, giyahi ko. Giyahi akong tiil og asa ka mulakaw, pero di ka kaibot sa imong tiil nga naas kangit-ngit. No, lisod kay ang uban moingon Lord, tabangi ko, giyahi ko, pero ikaw ray magbuot, di magpagiya. Ana no? So dapat natay submission ni Lord. Why mo submit sa Ginoo, mo sukol ta. Amen no? Normal, yes, normal ra mga sata. Unsa man ni pastor ang atong Dios sa hustisya.
makasa man jud ko pastor. Yes, makasa ako, makasa pug ko oy. Dili ko perpekto, no? Dili ko perpekto pero ang mao ni sa igsoon, yes, dili ta perpekto pero dili na mo pasabot nga atong tuyuan. Makasa ta nga naay time bitaw nga murag makalitan ta. Di makalitan ka makurot. Ay, Lord, sorry kay wadyo nito ya. Dili na ngingon nga magplano ka. Nga nag-struggle pa kauna nga ay suklan ba na ko ni di nga na ano lahi na po na. Kita igsoon kay balon tas kamatuoran, gitagaan tag igong kaalam sa kaytas-an para pagtimbang-timbang ug unsay maayo og daotan. Amen. And timan-in igsoon, every battle, every temptation nga masugatan nato naagi na si Lord. Amen. Na si Lord mag-uban di ta niya pasagdan. Amen. So na balik ta. Dili day ta mag-abusar, no? Okay. Nabay uban bitaw nga mga doktrina ba, magisgot ang doktrina. Pero di ko mamangga na ubang doktrina nga normal ra nila na. Actually, na nagpa-advise na ko, hi sister, God bless. Na nagpa-advise na ko ganina, dili lang ko, I mention nga, grabe daw. Na siya, i-mention ako nga, kusog daw kay muwali, pero kumplito og bisyo. Kusog kay muwali, mauni niya, kusog pala hubog, niya, basta na bisyo niya, napad yung bisyo, babae man siguro to. Basta tinga na, igsoon, no? So, kay normal ra, okay ra, kay di man ta perfecto, no? No, sayop. Sayop na. Di ta perfecto, pero dili na to tuyuan. Ug buhat og di maayo. Di. Sama-sama gingon isang gibalik-balik atong teksto karon. Ang atong Dios is the God of justice. He loves righteousness and justice. No? It means kung justice siya, dili siya ganahag injustice, dili siya ganahag kanabitaw ang atong abusaran siya kay hustisya siya, no? Muna igsoon nga magbantay ta. Yes, atong Dios sa gugma, pero di na mo pasabot kung magatubang kag tentasyon igsoon. Mo say yes ka okay. No? Mo ni man igsoon karon tanan nga mga viewers karon around the world. Labi na mga OFW nga kay bawo ko nga naa dagang tentasyon. Actually, before igsoon na ay nagpatambal ako. Dili na ko i-mention na. Dili na ko i-mention kay daghan kay mo OFW pero ang uban siguro ako ba kani si Kuan siguro na si Kuan. No. Dili na ko i-mention pero one time na ay nagpa-advise na ko nga OFW, babae siya. Babae, kuya wana. Okay. Ang iyang problema is naay sigig tintal niya nga laki. Niya layo ra ba jud sa siyang bana. Okay? Mo naay sig tintal, dili na ko i-mention. Okay? So kay bawo kung dili basta-basta mo og struggle sad, labi na magtiayon mo nga layo mo sa inyong bana or asawa, no? No nya daghan kay offer niya, ang yawa mo ingon mo, musabot mo ingon man ang yawa mo na okay ra lagi na pinangga kas Ginoo, okay ra mo sabot ang Ginoo layo man gud imong bana niya kay bawo na ka nga naabya mo kinahanglanon, no? Layo bitaw imong asawa kay bawo na ka nga siman ka unya imong asawa layo ka niya. Na may kaniya tong lawas kay na magkinahanglan ni kay bawo na ka no, so okay na musabot ri. Yes. Ang Ginoo mo sabot og pasayloon ka pero di ka kaikyas sa consequence. Igsoon sukol ta. Amen. Sukol ta dili ta pailan. Ayaw kay tuon ang demonyo nga. Okay ra mo sabot kay layo man gud imong bana, layo imong asawa. So matintal ka diha og adultery ron sa man na okay ra ang Ginoo mo sabot na kay ang tawo man gud kay tawhanon pa man ta pisikal niya na may panahon nga atong lawas mangita. Yes, naay panahon mangita. Pero timan igsoon ikasiyam nga bunga sa Espiritu Santo. Fruit of the Holy Spirit. Ika-9, last but not the least, unsa man na? Self-control. Amen. Natay self-control. Usahay lang kung layo na ta sa Ginoo, ni kang atas Ginoo igsoon, ni distansya ta, dili mo activate ang gitawag og self-control. Once na ani nimong self-control, bisag magsabak-sabak pa ng babae nimo diha mga siman. Oh, bisan ang laki mo offer pa nung niya na. No, dili ka basta-basta mo give in. Why? Because you have self-control. Makakontrol ka sa imong pagbati, sa imong gana. Makakontrol ka. Ako igsoon, imaya sa Ginoo, imaya sa Ginoo. Kapila na ko. Nakatubang og inganang tentasyon. Istorya bi kami sa kong asawa na amjud rin naminaw nagwalik. No? Kapila na akong ginanang kong asawa love. Kay bawo ba ka love if ever kay ako sa una womanizer ko kadaghan ko nakabuntis before sa diyang salbahis pa ko. So akong ginanong asawang love kay bawo ba ka sa kong sekreto love kung makabantay ko nga naay tentasyon nga babae kung nauna ko nga di jog ka nako ikabaylo kay ikaw ang pinakagwapa nga babae sa tibuok kalibutan, ikaw ang pinakagwapa, pinaka-sexy ug why dili ka nako ikabaylo, ikaw ang pinaka-the best kay ikaw gihatag sa Ginoo para nako. Anaw nako akong asawa ana kong nauna no. Ako na bitaw mag-share nga one time dahil nag-share, nagbabae nga nag-send na ko nga naghubo siya. Dahil time po nga gisindan ko nag-underwear. Ano bitaw? Pero akong giprangkahan, akong gikatawaan. Akong gignan nga,
Pero himaya sa Ginoo, kung ginan nga. Ang giprangkahan nga kay bawo baka nga anad ko ana. Kay sa una kanay mo nagwa man ka naghubo na gyud, no? So grasya sa Ginoo igsoon maka-overcome man ta. Kung gitintal mo diha ako sad ubos nga lagad sa Ginoo gitintal sad. But depende naton how to deal temptation. Apan grasya sa Ginoo madara man makaagwanta man ta maka-overcome ta uban sa grasya sa Ginoo. Pero kung kita-kita ra di gyud ta ka-overcome timan inigsoon self-control. Okay? Ang timan inigsoon our God is the God of justice. Ayaw gyud mo tuo ng ilad sa yawa nga okay ra lagi na. Mosabot rang Ginoo na. Puno siya sa gugma, magsabtan na. Sabi labi nagmaingon ang yawa nga magwanta ra man ang consequence. No, ayaw igsoon. Ayaw pailad kay ang Ginoo ra ba He is an all-knowing God. Kay baw ang Ginoo makabasa sa tong una-una. Kung nga tong una-una advantage ra kayo nga moingon ta murag himo bitaw natong kuan okay mosabot ra Ginoo no. Ang atong una-una mabasa na sa Ginoo walay maktago sa Ginoo. Amen. Iyang atong mga motibo, intention kay bawo si Lord. Amen. Mao na nga ayaw kumpiyansa. Every time igsoon nga mo face kag temptation, pray, just worship God, Lord, tabangi ko pagampo. Amen. Pangayog self-control ni Lord. Ayog tuo ang Ginoo moingon ang yawa ang Ginoo Dios sa gugma. Ang Ginoo puno sa grasya. Kay kung magsalig ta sa puno sa grasya puhon madisgrasya ta. Amen. Ayaw na igsoon ayaw. So kung dili uno na kanunay nga atong Ginoo He loves justice. Amen. Because He is the God of justice. And because He is the God of justice, every sin na ay consequence. No? Walay palabyo niya na ay consequence. Yes, mo pasaylo siya. Suma si David, gipasaylo niya, nagpuasa pa si David, pero wala kapugong sa consequence. Nagya po yung naitabo niya. Naitabo sa iyang anak, namatay kaya po itong gisabak ni Batsiba. Nga naman, consequence. Amen. Mauna nga, dili na to patuyangan ng Diyos or abusaran ng Diyos sa gugma. That He is, yes, He is the God of love. And of course, He's gracious. Sa gingon ganina, He's so gracious and compassionate, maluluyon. Yes, tinuod kay na igsoon. Ako lang, 16 ka tuig sigsuyop og syabo niagig pamaligya. No, daghang higayon sa una nga akong gamiton og para suyop kanang kwarta sa simbahan kay akong papa ug mama pastor man pastora mangawat ko piring simbahan akong ipalit og syabo. Grabe ko igsoon ka salbahis. Di ba ako ning gi-share nyo sa time sa una nga magsulo ko. Sa panahon nga ako nang piloon ng sandayong tanaw na kong naibuslot. Hagdon pa na kong suyop ang Ginoo Lord manuyop ta. Grabe ko kasalbahis kabarumbado. Pero si Lord iyang giprove na ko that He is aside nga He's the God of love. He is compassionate, no? Puno siya, maluluyon siya. Gikaluyan pa ko niya, hindi ko angay kaluyan. Angay ko yung lamparuhon niya, angay ko patyon. Pero iya kong gikaluyan, iya kong gigugma. Taliwala sa akong kasalbahis, kaadik-adik. But it doesn't mean nga abusaran ako siya. Amen? Ninglikay na po ko itong binuhatan ako nga dili maayo. Why? Because I know that He is also the God of justice. And because He is the God of justice, kung sa gingon sa Galatia City, what we sow is what we reap. Unsa atong gitanom, unsa atong gipugas, moanita. Labi na kabaw na tas kamatuoran. Narabay sambingay nga kung nabasa igsoon sa nani siya sa gospel nga kung ang usa ka sulugoon kay balo na sa ipabuhat sa agalon, unya wala mituman ang sulugoon, daghang bunal ang iyang maangkon inigbalik sa agalon. Apa nagkatong sulugoon nga wala kay bawo sa angay ipabuhat sa galon niya, na siya gibuhat nga dili maayo pero unaware siya. Bunalan gyapon siya pero gamay ra. Pero katong kay bawo na sa ipabuhat, pero ning buhat gyapon wa gyapon mituman igsoon bunalan og daghan. In other words, lahi ang consequence kung kay balo na tas kamatuoran. Come on, look at me. Lahi ang consequence mga anak kung kay balo na tas kamatuoran. Pero ato gyapon gituyuan. Timan yes, our God is the God of love. He is gracious and of course compassion, full of grace, no? And compassionate, okay? Maluluyon. But ayaw kalimti, He is the God of justice as well. Amen? Pero sa di lang igsoon kung namay nagtanaw nyo diha nga nang gihimo nga di maayo niya. Ayan, nilabay naman ka to. Kung saan naman marurasa, alas 9:30 dre. Kung nakasa ka ganina ng alas 9 in punto, ganina ra to.
Amen? Minglabay na to tanan, minglabay na to tanan. If ever na mga consequence, ato na lang dawaton. No? Pero ang importante, dili na nato balikon, unya, kuhaan na tong leksyon. Amen? Why? Because si Lord igsoon, hostisya gid siya. Amen? So, dili na to siya abusaran ng iyang kamaayo. Dili na to abusaran, nabi tayo kanta nga paborito na ko, kanang goodness of God. Yes, si Lord, grabe kamaayo. Apan dili na to abusaran ng iyang kaayo, dili na to abusaran ng iyang pagkamaluluyon, dili na to abusaran ng iyang grasya nga nag-awas-awas kanunay, dili na to abusaran ng iyang gugma. Atong timan-an kanunay ni nga word, igsoon, pakadak-an na to ni. Ato ning pakadak-an sa atong nahuna o kasing-kasing, nga atong Diyos sa hostisya, mao bitaw naghimo sa impierno aron usa ka adlaw iyang i-execute ang iyang judgment. Amen. Mo na igsoon nga maningkamot ta uban sa grasya sa Ginoo, no? Dili ta magkumpensa, no? Dili nato murag i-take for granted bitaw nga ang Ginoo musabot naman, okay ra na, no? Ayo daghan na diskusyon ng okay ra na musabot ang Ginoo, pero dapat magkasabot pud ta in the first place nga atong Dios hostisya gyud, no? Musabot bitaw ang Ginoo, pero musabot pud ta sa iyang pulong. Lisod po kayo ni usay ubang mga Kristiyanon kay gusto ta nga ang Ginoo pirmira musabot na to, pero kita dili ta musabot sa iyang pulong sayop na. Amen. Mo na nga musabot sa Ginoo igsoon, no? Musabot ayang pulong ingon nga akong Dios, ako nga inyong Diyos sa hostisya. Yes, puno ko sa gugma, pero unsa yung ingon na akong basahon katong ikaduha nga atong reference. Ingon na to. Nay line dito igsoon nga the Lord is gracious, okay, puno sa grasya, and compassionate, maluluyon. Ang sunod, slow to anger. No, dili siya daling masuko. And rich in unfailing love. Dili lang taling rich in unfailing love kay bawo naman ta nga puno sa sugugma, pero naay word nga slow to anger. It means nga justice siya. Slow to anger, it means dili siya daling masuko, pero masuko gyud siya. Naay panahon nga masuko ang Ginoo. Lisod ra ba ni ang Ginoo atong pasukon kay mag-agaray gyud ta, yayay. Amen, no? So nganong mga ato mang pasukon si Lord. Yes, makasa ta pero dili po nato tuyoon oy. Amen. Atong timan-an igsoon nga every time nga maka-face tag offer sa yawa temptation, I believe we have the Holy Spirit. Amen. And the Holy Spirit will convict us, will teach us nga, but anak, pagbantay na kay tentasyon, anak, no? Tudluan ka, ingon ka sa Holy Spirit, anak, ayaw tutok, piyong. Okay? Anak, ayaw balika to. Okay? Anak, buhi, ayaw tanaw, anak, delikado ka na napita, no? Ang Holy Spirit. No? And ako, ikso, nagtuo kung every time mo face tag temptation, mag-struggle kita niya, nada ng yawa automatic man. Pareha ni Iba, di ba? Si Iba nagatubang sa kahoy nga gidili. Sige siya glantaw, lami man, no? Hamis ka ba? Nga gibawal man, no? Samtang nagsige siya tutok sa tentasyon, Nixon, ang yawa po na siya kung, okay, relagin na, di ba? Kalami, no? Sinaw kayo, di ba? Tinuod, bagyod, nga gibawal na ninyo, di ba? Ana ng demonyo. Mauna nga igsoon nga. Once may ng Holy Spirit ka, piyong yun ka. No? Lingayo. Ayaw hapit, ayaw pundo, ayaw tanawa, ayaw tusluka. Buhata na. Amen. Ano na siya igsoon kay. Way kumpiyansa kay timan ang atong Diyos sa hostisya. Uniingon ng Galatia 6:7, dili ta makalimbong sa Ginoo kung unsa ang atong ipugas mao sad atong anihon. Amen. So ang word ni Lord this evening is gi-remind ta nga yes, dili na to himuon bitawng gaan lang ang pagpakasala. Okay? Dili na to i-take nga lightly or gamay ra bitaw ang sin. Pero atong i-consider nga every sin has a consequence. As what I have said a while ago, Ikson, before ka mag-enjoy sa kalami sa sala, hunahunaa sa daan ang kapait sa consequence ana. Basin dili nimo makaya. Amen? Kaya nga tong Diyos sa hostisya. Magambot ta. Labing gamahanan ng mga Diyos, salamat sa imong mensahe. Salamat, Lord, sa imong pulong karong kagabiyon. Nga imo mingi pahinumduman nga, yes, you are the God of love. Grabe, puno sa grasya, puno sa gugma, ug maluluyon ka namo, Ginoo. Apan ikaw di ay po Diyos sa hostisya. So tungod kay ikaw Diyos sa hostisya, muhatag ka og husay. Muhatag ka og consequence, Ginoo. So naay bunga, naay resulta kung among tuyuan ang pagbuhat og dili mayo.
Naay dili maayo nga resulta sa dihang among tuyuan. Bisan kay balo na mi nga sala, pero among tuyuan kay amo kang abusaran. So Lord, tabangi mi. This time, Lord God, I pray to all of the viewers, Lord God, labi na katong luya pa kay Ginoo, spiritually huyang pa Ginoo, tabangi, Lord God. Tabangi sila Ginoo nga tudluhi sila unsaon pag-fight sa mga temptation Ginoo. Agaka sila Ginoo. Holy Spirit, speak to them, lead them, guide them, convict them. Warningi sila Ginoo. Tabangi sila kay kung wala ikaw, wala kami mahimo. Lord, I pray again and again nga kaning mensahe nga among nadungog karon Ginoo, mao ni hinungdan Ginoo nga dili mi mag-abusar sa imong gugma. Mao ni hinungdan Ginoo nga dili mi mag-abusar sa imong pagkamaluluyon ug pagkapuno sa grasya kung dili among una-unaon kanunay nga ikaw ang Diyos sa hustisya. Nga bisan walay nakakita namo na adyoy consequence. Bisan wala kay bawa mong asawa, among bana, among anak, among hinigugma, among uyab o unsa man na Ginoo. Naa ka nakakita og ikaw Diyos sa hustisya. So naa joy consequence imong ipaabot. So Lord God, tabangi mi nga maglakaw mi sa pagkabalaan. And I pray Lord God nga in our lives Lord God, mo activate gyud ang self-control Ginoo. Aron dili mi basta-basta Ginoo mo give in, ma-fall sa temptation. Tabangi mi Lord God. Saad na nimo Ginoo sa imong pulong sa panahon nga naay tentasyon, imo ming taga-agkusog Ginoo. Imo ming tabangan nga maka-iskapo, maka-overcome Ginoo. Kay kung kami ra wala mi mahimo. Lord God, tagay mi kaalam nga langit nun Ginoo, kamao mi mo timbang-timbang. I mean, kamao mi mo handle, mo fight sa temptation Lord God. Kay dili mi gusto Ginoo nga abusaran namo imong kamaayo. Dili mi gusto Ginoo nga among abusaran imong pagkagugma, imong pagkamaluluyon. Gusto mi Ginoo nga among ibalyo og maayo nga ikaw Diyos sa hustisya. Nga kung among tuyuan og pagpakasala naagyoy consequence Ginoo. So Lord, salamat nga imong pinangga. Lain-lain lang Ginoo ang imong mensahe nga imong ipaabot namo tungod kay pinangga minimo Ginoo. Kay gusto ka nga maglakaw mi sa pagkamatarong, maglakaw mi sa pagkabalaan, maglakaw mi nga subay sa imong plano, gusto ug kabubuton Ginoo. Kay palangga minimo Ginoo. Dili ka gusto nga mahitong pawak mi sa kalaglagan Ginoo. Again Lord, tabangi. Na may nagtan-aw karon Lord nga nag-struggle siya Ginoo sa iyang weakness. Or huyang siya Ginoo sa panahon anang usa ka butang. Tabangi siya Ginoo nga naay progress Ginoo, naay gitawag og maturity sa iyang spiritual life Ginoo, sa iyang pakig bisog Ginoo sa mga temptation Lord God, nga mas mo mature siya, mulig-on siya, dili na siya duwa-duwaan sa yawa apan tamag-tamakan namo Ginoo ang demonyo. Lig-una mi kanunay, tabangi mi Ginoo. Lord, nasayod kami imong pulong nag-ingon dako ka nga Dios nga naa mo kaysa di demonyo, kaysa Ginoo nining kalibutan. So Lord, thank you for the victory. I pray, I declare Lord God, to all of the viewers right now nga mahimo ming victorious, mahimo ming overcomers Ginoo. Tungod kay dako ka nga Dios nga naa mo, dili kay kami may daog-daogon sa kaaway. Again Lord, tabangi mi nga dili mi Ginoo nga amo na lang patuyangan ang imong gugma, imong grasya, imong kaluoy. Dili gyud na mo ibuwag sa among nahuna og pagbati among kasing-kasing. Nga ikaw nga Dios nga mong gialagaran, you are the God of justice and you love justice Lord God. So Lord, tabangi mi sa paglakaw, sa pagabalaan ikaw nga ingon nga ikaw nga nagtawag namo balaan man. Again Lord, without you we are nothing. Dili mi maka-overcome, dili mi mo kadaog Ginoo kung kami kamera. Apan tungod sa imong dihog kusog o imong tabang, makalahutay mi, maka-overcome mi sa lain-lain nga mga tentasyon Ginoo. Dalaygon ka Lord, salamat. I pray kaning mensahe nimo again, mao ni hinungdan nga mahimo ming overcomer, mao ni hinungdan nga mahimo ming victorious nga imong mga kanakan Ginoo. Praise God. So Lord, this time Lord God, among himuan Ginoo, special prayer ang dili lang ang Davao, dili lang ang mga parts nga naay nasalanta, ang Cagayan, but ang Mindanao, I pray, Lord God, mamuhat ka. Unsa man gyud imong mensahe sa Mindanao, Lord God, let your will be done. I pray nga masabtan gyud sa mga katawhan, mga kanakan nimo Ginoo. I pray, Lord God, protection sa imong mga katawhan atong dapita, labi na sa mga nga biktima og naapil gyud sa trahedya Ginoo. Lord, I pray for the comfort Ginoo. I-comfort sila, ayuhang mga samad sa ilang lugar, labi na tong naay mga uban nga nakalas yun ang kinabuhi. Lord, i-comfort and unsa may nawala nila Ginoo, ilang mga property or nabay napiktuhan Lord God, dubliha pa Ginoo. I declare blessing upon them. And of course, I pray nga imo silang tabangan to start again. Magagamit ka og mga tao Ginoo nga motabang nila ma-provide ang ilang needs Ginoo in Jesus name.
Lord, again, I pray for Mindanao. Panalangini, Ginoo. I-bless, Ginoo. Mindanao is for Christ in Jesus' name. Thank you, Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan. And this time, Lord God, as always, we pray sa mga higala na mo, amuang mga igsuon nga mga OFW in different countries, different places around the world, and of course, mga seaman, Ginoo. Nasayod mi nga dili basta-basta ang ilang struggle, ang ilang pakigbisog sa mga kamingaw ug sa tentasyon. Lord, liguna sila, kupti sila, Ginoo. Tabangi sila, I declare, Lord God, spiritual strength as always. And of course, Lord God, favor sa ilang trabaho ug sa ilang amo. I declare promotion upon them in Jesus' name. I-bless sila, Ginoo, paburi. And then, tagay kanunay maing panglawas, Ginoo. Of course, protection, divine protection upon them. And Lord, I pray, dili sila malipat sa panalangin. Dili sila malipat sa blessing. Nga magsige na lang sila tigom hinoon, makalimot sila nga ilang atimanon, ilang relasyon nimo. Because at the end of the day, ang matubang namo nimo, Ginoo, dili among bahandi, dili makaluwas namo. Dili makahatod namo sa kinabuhing walay katapusan sa langit ang among kwarta. But Lord, ang amuang intimate relationship nimo. So Lord God, I pray to all of the OFW, mga seaman around the world. Despite of their busy day, busy schedule, ilang mga responsibility every day, still I pray, Lord God, that they will spend quality time with you, Lord God. Nga mohatag yun sila higayon nimo, especially, Lord God, first part of the morning, ilang ihatag nimo nga magampo sila, magmamalandong sa imong pulong, magdaing, mag-awit nimo, nga ikaw ilang himayaon, knowing that without you, they are nothing, and knowing that ang tanan nga naa nila, Ginoo, gipiyal na nimo, wala ilang tinuod, Ginoo, ikaw ang tinuod nga owner, ang tag-iya, you are the blesser. Imo lang silang gipilan sa blessing. So Lord God, ayaw gitugot nga malimtan kanila. But tuguti, Ginoo, nga even kung mabot man nga imo silang i-prosper, i-promote, dili nila malimtan ikaw. Kay ikaw ang tinuod nga tag-iya. You're the blesser, Ginoo. Dalaygon ka, Ginoo, sa walay katapusan. Again, Lord God, kupti sila, Ginoo. Gaksa sila, Ginoo, sa panahon nga mingawon sila sa ilang mga hinigugma. I-comfort, Ginoo, in Jesus' name. And I pray, uhawon sad sila kanunay sa imong presensya, Ginoo. Salamat, Ginoo, because I believe, Lord God, the more we are filled with your presence, Lord God, every day, the more sad me makafeel og security sa among kagalingon og sa among family. And I pray also, Lord God, nga ilang mga pamilya nga natin sa Pilipinas, Ginoo, ikaw, Ginoo, magakupot sa, ikaw, Ginoo, magadasig kanila nga mga lagad nimo nga tinud-anay. Lord, thank you. Dalaygon ka sa walay katapusan. This time, Lord, among pabuto ng milagro gikan kanimo. Among pabuto ng mga kahibulungang butang, nga imong ipasinati na mo. Kaluwasan sa tibok pamilya, kayuhan sa balatian, financial breakthrough, trabaho, negosyo, tanan-tanan, Ginoo, nga mga kahibulungang butang, mga panalangin nga imong ihatag ka na mo. Himua lamang ning takos o gangayan. Kay dili sad ka mo hatag, dili ka mo piyal, kung dili may kasaligan. So Lord God, make us your good steward sa imong blessing, Ginoo. Again, Lord, pabuto na mo ang milagro gikan kanimo, mga kahibulungang butang, uban sa pagsalig o pagtuo. Sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Praise God, mga igsoon. Again, a blessed and fruitful evening. Time check. Okay, wapay las 10. So, this time, akong ibalik ang dungog ug himaya igsoon sa tumbuhi nga Dios. All the glory and honor belongs to the King of Kings. Walay relihiyon ha? Walay relihiyon na isa. Naiuban, di kasabot, magsigigisgot og relihiyon. Naiuban ba? Naiuban po mga viewers na to nga mo dipinsa, pero maol kay i-block na lang ako kay samok siya, no? Di ko ganahag mga magisgot relihiyon, no? Kaya dagang nagpatay na, nag-away, gubot, no? Let's promote peace and love, amen? Since our God is the God of love and He is the Prince of Peace, no? Dili ta maglantugi. Ibayaw na to ang Ginoo. Amen ba, mga brad? Long live ta kanunay da uban sa grasya sa Ginoo. Okay? That's all for tonight. Igsoon, see you again next time. Tomorrow, but dili ko magsaad kung sa orasa kay mao na ugma busy kay ko, okay? So, ako nagaampo igsoon kanunay nga ang pabor, ang grasya sa Ginoo magauban kanyo, especially sa itong pagpangatulog, okay? Ubanan ta sa Ginoo yung presensya, magauban ka nato, mumatata nga malinawon kay kasama natin ang Diyos. Amen? So, good night everyone! Before na ako ni end igsoon, ako mong i-encourage nga pwede ninyo i-invite yung friends to follow our page para ma-bless mo sila kapil. Amen? And then, of course, just continue to type at followers, at highlights, at everyone, and of course, continue to mention your friends and loved ones in the comment section. Okay? And
kuan sa igsoon. Akong ipasalamatan atong mga subscribers. Okay, thank you kayo. Uban na nga nag-send of star ang Diyos mga panalangin kaninyo. Wala man ko nangayo igsoon pero kamo na dyan yung himo. Hikap mo sa Ginoo, himaya sa Ginoo. Okay? Again, that's all for tonight. Igsoon. Good night, everyone! Ang akong ikabilin, kabalo na mo. Ampo o amping kanunay. Brad, R.A. Arkis Moga. Okay, goodness of God. God bless, Pastor. God bless. Pastor naman yun ang tawag ni mo. Delikado ni mo, Pastor mga kapitaw. God bless, bro. God bless. I-regard ko sa imuhang guwapa nga pares no si Ma'am. Okay. Si Ma'am Archery Abian. Okay. So again, good night everyone. God bless and see you tomorrow. Shout out pastor sa akong partner nga si Richie Pulido Bangi nga nagtan-aw siya ni nga live. Hinay ang net niya. Oh, shout out Brad. Ingon imong wife o nga si Kuan, si nga ni wife. Si Rachel Alapan Pales. Okay, sakto ba ko? Okay. Shout out ni brother Richie Pulido Bangi nga hinay daw iyang internet. Okay. Okay, praise God. Pastor, sige kung tanaw sa imong video ba? Okay. Nga makadpadasig na ko labi na ako'y gitubang nga kaso magpa. Okay. Himaya sa Ginoo. Iksoon, if kung nakay per request, kuan lang. No? Inbox lang. Okay? So again, that's all for tonight. Iksoon, see you again next time. Ang Diyos magapanalangin ka nato tanan. Amen? Good night again, everyone. To God be all the glory.